Mao ni ang explanations. Dini nga item ang underlined verb nga makes wala mo follow sa subject-verb agreement. Ang makes dinhi verb sa clause nga who makes this world a better place to live in. Ang subject ani niya kining relative pronoun nga who. Sa ingani nga sitwasyon atong i-check kung singular or plural ba ang gipasabot sa who. Dinhi ang who ni modify sa noun nga people sa pikas nga clause, which means nga plural ang gipasabot ani niya. So dili ta mo gamit sa singular form sa verb kanang naay s sa tumoy. Make ra ni dapat walay s kay plural form. Dinhi nga item wala mo follow sa subject-verb agreement ang helping verb nga were. Kini tungod kay ang quantifier nga all, kung gamiton as subject sa sentence, ang number sa iyahang verb, singular or plural ba, magdepende kung unsa nga noun ang gipasabot sa all. Dinhi ang all is about sa money o sa ka-uncountable noun sa English. Uncountable noun gani walay plural form. So dili na to partneran og plural forms sa verb. Was ang saktong helping verb nga gamiton dinhi. Yes, ni-agree ang number sa helping verb nga is dinhi sa subject sa sentence. Kini tungod kay ang subject nga naay every nga sundan og singular noun bisan pag coordinated noun ang gamiton, singular form gyud sila tagsa-tagsa. Parehaning na sa item nga men and woman. Or kanang parehas sa coordinated pod nga nouns nga boy and girl, male and female. Partner ganin ni sila sa every unya himuog subject, singular form sa verb ang gamiton. Yes, ni-agree ning underlined verb sa subject-verb agreement. Kung ang sentence magsugod sa there plus be verb, as linking verb, parehas sa there is, there are, there was, there were, nga mga simple tenses sa be verb, or ang present perfect tense nga porma ani nga there has been or there have been, ang agdon ani kung plural or singular ba ang gamiton nga be verb, mao ang nagsunod nga noun sa be verb. Dinhi, rumors ang nagsunod nga noun, mao ni ang gipasabot sa there. Maong plural form ang gamiton nga verb, there have been. Present perfect sa there are. Kay plural man ang rumors. No, wala ni mo agree sa subject-verb agreement ang underlined verb. Basta gani ang subject sa sentence usa ka clause pareha aning whoever sent this message, ang verb nga i-partner ani niya singular ang form. Maong knows dapat ang verb dinhi kay naay s sa tumoy ang singular form sa present simple nga verb.